namumuhay na nakatali sa kasalanan. Ikaw ba'y nahihirapan na sa iyong kalagayan? Hanap mo ba'y daan tungo sa kalayaan? Awit mong ito sana'y maintindihan, aklat ay bubuksan upang iyong malaman ang hanap mong susi ng kalayaan. Kay Jesus mo ito matatagpuan, kaibigan. Kung nais mong susi ng kalayaan, tanggapin si Jesus at iyong paglingkuran. Makakalaya ka sa lubid ng kasalanan. Labanan mo masamang layaw ng laman. Magbago na, ituwid ang kamalian. Likong gawa sana'y iyong iwasan, upang makamtan mo ang iyong inaasahan na makalaya sa lubid ng kasalanan. Sa kasalanan, marami ang nagdurusa, tuloy nangarap. Sana ay lumaya. Ikaw ba'y nangailangan ng kalayaan? Nasasakal ka ba ng kasalanan? Kung nais mong susi ng kalayaan, tanggapin si Jesus at iyong paglingkuran. Makakalaya ka sa lubid ng kasalanan. Labanan mo masamang layaw ng laman. Magbago na, ituwid ang kamalian. Likong gawa sana'y iyong iwasan, upang makamtan mo ang iyong inaasahan na makalaya sa lubid ng kasalanan. Awit kong ito sana'y maintindihan, aklat ay bubuksan upang iyong malaman ang hanap mong susi ng kalayaan. Kay Jesus mo ito matatagpuan, kaibigan. Kung nais mong susi ng kalayaan, tanggapin si Jesus at iyong paglingkuran. Makakalaya ka sa lubid ng kasalanan. Labanan mo masamang layaw ng laman. Magbago na, ituwid ang kamalian.
lubid ng kasalanan, upang makamtan mo ang iyong inaasahan na makalaya sa lubid ng kasalanan. Sa Kanya lang ang susi ng kalayaan, ang susi ng kalayaan, ang susi ng kalayaan. Sukat pa gani atong iubanan mo ako. Sukat pa gani atong ipanalipdan mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo ugma, nagadasig, nagaligo sa pagtuko. Sukat pa kani adto, giubanan mo ako. Sukat pa kani adto, gipanalipdan mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo ugma, nagadasig, nagaligo sa pagtuko. Ayang kang dayon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyung mauno. Hantod karon nabuhi ko sa pagkagamhanan mo, o Jesus, dawata ang mga alad ko. Sukat pa kani adto, iubanan mo ako. Sukat pa kani adto, ipanalipdan mo ako. Bisan pa sa katalagman,
bisan pa sa kalistanan, kiluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo ugma nakakasing nagaligo sa pagtuog ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanon ay iyong maunungo. Ang pagkaroon na buhay ko sa pagkagamanan mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. O Jesus, dawata ang mga alad ko. Dili ka po nga mo sayaw ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga magpanalangin kanato aron ang ato ang mga tinguha o mga pangandoy sa atong pagpuyos kalibutan, mga kaigsuonan kanunay dunay kahayag o usas ato ang hisgutan, mga kaigsuonan Ang magpabili usas atong hisgutan karon, mga kaigsuonan, ang kaugmaon tugsaon aron na ay kahayag ang kaugmaon sa imong pagpangalagad. Kinahanglan sa ato nga pagpangalagad, mga igsoon ngadto sa Dios, doon na say kaugmaon. Kung sa may mga pamaagi kining atong kaugmaon kanang future na ay kahayag, mga kaigsuonan, mo ni angay natong tun-an ug ato ang tagaag pagtagad sa atong panag-uban diri sa ato ang programa. Welcome ang tanan, mga kaigsuonan nga nakasunod na sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban ni Sister Maricel Henriksen, BE diha pastor, og sa tanan. Maayong gabi, maayong hapon diha sa Sweden, Sister Maricel, og ni Sister Sharon. Okay, mura og okay. Sa ako ding gitara, wala na ko mao. Mayong makiguban o good evening diri sa Pilipinas o mayong hapon diha sa Sweden. Ilabinas atong mga kaigsuonan nga Sister Bliselda Sintina, Sister Melona Sintina o Sister Sharon. Mayong hapon diha sa Sweden o good evening diri sa Pilipinas. Mayong gabi sa tanang nakasulod na sa ato ang programa. Ang Dios magpanalangin ni Sister Sharon Sintina. Good evening sa tanan. Padayon ta, mga igsuon, nga magdawat sa mga panalangin panalangin mintras gawas non ta nga naminaw sa mga mensahe sa Dios. Tinuod kay moabot ang panahon dili na tagawas non nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Dunay nay magkontrol sa tao sa panahon nga moabot na ang gitawag hingpit nga
kanang paglutusanay. Maayong gabi niyan, maayong gabi pastor, maayong gabi sa ninyong tanan. Si Pops Gilon Miguito Garces, maayong gabi kanimo Pastor Gideon. Og ni Raymond Ongkay Maggidong, maayong gabi. Siya kay good evening Pastor watching Kikinto Bulacan, maayong gabi kaninyong tanan. Si Aporto Regina, maayong gabi pastor og sa tanan nga naminaw diri sa Hallelujah, praise God Almighty. Brother Mario Ibanez, good evening pastor, kanindota sa kanta. Mayta og atong matayog ang atong kasing-kasing. Wow, tinuora mauyog. Maayong gabi Pastor Gideon watching from Lapu-Lapu Basak, si Gilon Miguito Garces. Okay, naaday ka sa Basak, amping mo diha sa Basak. Maayong gabi Pastor, naminaw na sadmi sa imo karon Pastor, lihog ko great sa mga pundador family diha sa barangay Nasunggan, La Libertad, Negros Oriental. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw sa mga pundador family. Ang Dios magpanalangin kanini. Si Ariel Igonia, good evening ninyong tanan diha pastor. Ang Dios maguban kaninyong tanan diha. Request ko bugtong halad ko. Ako ang taga ang pagtagad ang unang miso diri nga request awit makalangit mga kaigsunan nga matud pa buktong halad ko. Indot sad siguro ning awit tawa pa ko kadungog ani. Salamat kaayo sa imong pag-share og pag-request nimo ani buktong halad ko. Sa man ni okay ni. Ako ni nga taga ang pagtagad mga kaigsunan. Bugtong halad ko sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi. Si Itol Julito, maayong gabi. Maayong gabi ninyong tanan. Kumusta mo? Salamat sa imo. Okay. Salamat sa imo. Akong Ginoong Jesus. Okay. Salamat kayo sa awit. Gigugma mo ugi angkon tibuon mayong ang bugtong halad ko sa mayong gabi pastor watching from Gihulngan ni Eric Gantalaw. Mayong gabi ninyo diha ug sa imong mga kauban. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Samuel Salapi, mayong gabi pastor, mayong gabi sa ninyong diha. Si Alan Kabasag, mayong gabi pastor og sa tanang tigpaminaw sa inyong programa. Watching from Siargao Island. Wow, kumusta mo diha sa Siargao Island? Si Joel Lungkuan, mayong gabi pastor, mayong gabi sa ninyo diha. Popstil Manuel, kumusta ang biyahe Brad Popstil? Kumusta ang biyahe? Ang Dios mag-uban, magproteksyon o magpanalangin sa imuhang pagbiyahe. Mayong gabi pastor og sa tanang mamati sa pulong sa Ginoo. Hinay signal diri pastor. Okay, maayong gabi diha kanimo pastor. Gikan sa Kinoriano nga ngalan. Wa gyud ko ka basa. Ayaw kalimti mga kaigsunan, kining atong hisgutan nagmaghatag nig mga pamaagi unsaon dunay kahayag ang atong kaugmaon ug unsa may mga pamaagi aron dunay kaugmaon ug mahimong hayag ang atong kaugmaon kanang future naagyoy padulngan ang atong pagpangalagad sa Dios. Saon aron na ay kahayag ang kaugmaon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung tinud-an ay tang mga lagad sa Dios mga kaigsunan, igsuon ko sa Ginoo dunay gyud kaugmaon. Unya unsa may mga pamaagi aron na ay kahayag nagdan-ag ang kaugmaon sa imong pagpangalagad sa Dios. Moingon ganitang kaugmaon mga kaigsunan ko sa Ginoo sa pagpangalagad sa Ginoo. Na ay kasiguruhan mulungtad ang imong pagpangalagad. Moabot ka sa finishing line.
moabot ka sa halad ko wa nay katapusan nga dapit nga mao ang bagong langit ug bagong yuta. kinilang amahan Kinahanglan sigurohon nato nga atong pagpangalagad mulungtad na ay kaugmaon. Unya sa may mga pamaagi aron dunay kaugmaon, bisan ang ato ang mga pangandoy tinguha. Hinumdumi dili lang mga butang espirituhanon ang gisaad sa Dios. Kung kita sigurado nga nakapangalagad sa Dios, ang mga butang matud pa ni Jesus, iya lang idugang. Naay duganganan ang mga butang langiton, ang mga butang espirituhanon, maoy atong sigurohon, kay kon maunay atong sigurohon ang mga butang yutanon, idugang lang yun sa Ginoo. Mga butang yutanon, mga kaigsuonan, kanang mga butang nga imong gikinahanglan sa matag adlaw. Oy, kinilang amahan ug walay lain pa. Ang bugtong halad ko sa imong amahan, kay kinabuhi ko kasing-kasing Mayong pakiguban ni dili na ko kayang ni Gold Digger. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi ninyo diha, bro. Kumusta mo das Manila? Ang Diyos magpanalangin ka ninyo. Pwede request, Pastor, tanging alay ko. Salamat, Pastor, more power. Kika ni Mario Ibanez, Ibilin Tanamal. Mayong gabi, Pastor. Watching from North Cotabato. Mayong gabi ninyong tanan. Kumusta mo diha sa North Cotabato? Si Evelyn Tanamal, okay, taga Cotabato. Siya kay Pastor greet ko sa Gali family, Karanil sa Barangay Zora, Kawayan, Negros Occidental. Okay, naade ay Zora, Kawayan sa Negros Occidental. Asa ni siya dapit? Asa ni nga Occidental? Hawa may laing Occidental, no? Ang kapitalis Bacolod. Awit makalangit, tanging alay ko nga gi-request diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko atong tagaag pagtagad diri lang sa atong panaguban. Murag ang binisaya gi Tagalog. Dili kay mura ang Bisaya gyud gi Tagalog ra gyud. Okay. Si Elisa Lopez, good evening, Pastor. Crisan Queen Camero Bulabon, good evening, Pastor. Live na ka sa Shine FM 95.9 o 96.5. Salamat kaayo sa inyong kinabuhi. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi ni Pastor Kim Ryan Makasaol. Naasay kaslon ugma. Unya matud pa niya first time nga mo kasal siya ugma. Unya congratulations kaayo sa authority nga gihatag sa Dios sa iyang alagad Pastor Kim Ryan Makasaol. O gipangumusta ko ni sa ihang pamagpapa o sa tanan niya nga sa tanan nato mga kaigsuonan. Maayong gabi o maayong pagpaminaw o ni Ma'am Aisa Makasaol o sa duha nila ka anak. Good evening ninyong tanan. Og sa tanan nga mga listener og tigpaminaw sa tigpaminawan sa Shine FM 95.9 ug 96.5. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Kristohanong Contented, blessed evening Pastor Gideon, gikan mi sa church practice para karong Sunday. Mayo kay sayo kaayo mong nagpractice kami ugma pa. Si Josepino Paran, maayong gabi bro. Si March Ending Ignacio, blessed evening Pastor. Musta mo? God always mag-uban kanatong tanan. Brother Josepino Paran, karong second Sunday kung mahimo maka-join mong tanan dire. Inaatay bisita Sister Maricel Hendriksen nga gikan sa Sweden. Siya mo bisita dire unya napoy salo-salo nga pagahimuon. Si Josepino Paran usa ni siya ka solid ato sa atin. Usa ni siya ka kuan kanang listener gyud sa 97.9 sa Love Radio Cebu. Salamat guys Ginoo sa imong kinabuhi Brother Josepino Paran. Okay, si Joseph Suguran Pastor, good evening Pastor.
Mayong gabi isa nimo Brother Joseph. Kumusta mo diha sa Konsolasyon? Mayong gabi Pastor Jig sa tanang kaigsunan diha kang Kristo request ko diha kang Hesus. Okay, diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Ako ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Usanis mga kompos nato nga kanta. Nga diha kang Hesus. Wa nay pangitaon pa. Mao ba ni akong title? Ay pangitaon pa. Okay, diha kang Hesus. Ako ni nga tagaan og pagdagad mga kaigsuonan sa atong panayuban. Si Raymond Ongkay Makigdong request kog song Pastor Goodness of God. Si Dudley Pedro Renz request ko Pastor si Jesus Hari. Jesus Hari, salamat Pastor. Okay, ako rin ang katahon ka ng Jesus Hari para mahuman kay diha sa YouTube wala na mahuman. Ang MP3 nga nasa akong cellphone mao ray nahuman. Okay, salamat kaayo sa inyong mga request awit makalangit. Nya palihog i-share kini nga to ang panag-uban, i-share gyud ning ato ang programa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay dinhi nato masabtan og makatunan kung unsay mga pamaagi aron ang kaugmaon sa atong pagpangalagad ug pagpuyo diha sa panalangin sa Dios tin-aw og dunay hayag, dunay kahayag, dunay kasiguruhan mga igsoon. Dalaygon ang Dios nga na magpanalangin sa tanang nag-share sa ato nga programa ug sa tanang matinud-anon nga nagsunod niini. Ang Dios magpanalangin kanimo. Dili gayud mo layo ang iyang panalangin ug ang iyang proteksyon sa imuhang kinabuhi uban sa imong pamilya. Kanunay ko nang giampog ako nagtuo nga kanunay tang gitubag sa Dios. Kay ang pag-ampo mga kaigsuonan dili gyud na pasagdan, dili gyud na balibaran sa Ginoo. Tubagon gayud na mga igsuon ug ihagyo ng tagaan og pagtagad ang mga pag-ampo nato nga mga katawhan sa Ginoo. Matod pa ni Sister Noras or Sharon Sintina, ang iyang plano sa Ginoo para sa atong dunay tumong o purpose. Ang iyang plano niya tinuod matunod-anon siya nga mohatag og kaugmaon. Sa Jeremias 29:4 hangtod sa 15. Basta maogyod usa sa ako ang gikuptan nga verse. Kini ato ning pisa-pisahon kanang Jeremias 29:11. Kay siya ra man gyud nasayod, siya ra man gyud ang makahimo og paghatag og kaugmaon. Ihatag ra gyud ng kaugmaon mga kaigsuonan apan ang pangutana unsaon nato ni pagsiguro nga ato pong nadawat. Unsay may mga pamaagi aron madawat nato ang kaugmaon mga kaigsuonan nga ihatag sa Ginoo. Okay. Awit makalangit mga kaigsuonan, ako rin nga tagaan og pagtagad. Ang ingon si Brother Mario Ibanez Pastor, pwede na kay karaoke katong imong mga song kay ako anak ganahan jud kaayo. Siya ato gaksa ang title. Ang gaksa og ang tanang mga sunata sa akong unang mga compose sama nang dito sa cross, gaksa og si Susare, relasyon, diha kang Hesus, o unsa pa to, kinabuhing bag-o, o ang pulong mo kinabuhi ko. Wala na koy wa na koy nasave kay dito man namo nagi-record sa Lapu-Lapu. Unya pag abot namo dito sa Lapu-Lapu kay amo atang gamaan og karaoke para masabayan og kanta Brother Mario. Gipangpapas na dito sa recording nga diin may recording studio diin may ga record. Una niingon si Brother Daros, Pastor, pwede nato nang i-upgrade ang imong mga compose kay sa amo ang pag-record manggod anang mga kanta nga ako ang gi-upload sa YouTube. Gidali-dali namo na siya pagama. Munang wala kayo na maplano ang unsa may mga sunata. Wala kayo mahanay ang mga sunata. Muna nga kung imong tan-awon ug imong paminawon ang mga sunata sa ako mga compose sa unang akong mga compose, dili gyud siya inana ka limpyo, dili gyud siya inana ka dunay quality ang sunata. Muna nga tungod na sa
amo ang sitwasyon nga gidali-dali tungod kay dunay ni request anag usa ka CD nga ihang ihalad ngadto sa Ginoo. O niya ang nahitabo ato mga kaigsuonan, pagbalik namo didto kay amo tanggamaan og karaoke, ang maong kanta gipapas na. Una nga dili na tagagama, kung dili na tagagama gawas kon amo anang usban og gama. Okay, usaani nga ma-compose diha kang Hesus wa nay pangitaon pa o diha kang Hesus. Mao kini ato ang usas mga naggama nga awit. So dili gyud na inana ka dunay quality o kalidad ang maong sonata. Kay dili-dali ni siya nga paggama ining mga kanta mga kaigsuonan. Salamat kayo nga ang Dios magpanalangin kaninyo sa inyong pag-share sa ato nga programa. Unya kaning gipang-upload nako sa YouTube, ako na lang ko gani ga-edit ani. Ako makaabot bisan asa, ako padulong ang balaan, ugamhanan mong pangalan kanunay gauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Kining kantaha mga kaigsuonan na nakakumpos nako ni sa dihang gitagbo kanunay sa Ginoo, kanang akong nasinatian nga gitagbo kanunay ang ako ang mga panginahanglan. Dili na ko kalimtan kung kanus-a nasinatian nako ang pagtagbo or kanus-a nako nasinatian nga gitagbo sa Ginoo ang unsay akong gikinahanglan. Nasinatian nako sa dihang 100% nga akong gihalad ang akong hunahuna, ang akong kasing-kasing ato sa Dios. Diha na ko nasinatian nga wa gyud imposible sa Ginoo. Naa may mga kalisod, naa may kawaladon, pero dili gyud ka magutman. Kanunay siyang mutagbo. Munang bisan asa ko dadon sa Ginoo, ang Dios nagsuplay kanako. Muning awit nga bisan asa wa nay pangitaon pa. Kompleto sa tanan. Na ang kaluwasan, na ang kadaugan, ang tanan gikan sa Dios. Wala na gyud makulang diri namo. Basta ang ngalan ni Hesus maura gyud sa liga. Basta sa ngalan ni Hesus wa gyud imposible. Unya dinhi giklaro mga kaigsuonan kining pagtuo, gugma, kaning alipay kadasi katagbawan, wa tay lain pang moingon ta nga asa nato pangitaon. Kay diha lang sa Ginoo nato makaplagan. Ang pagtuo, gugma o paglaom ko gikan kini kanimo. Pagdaig pasalamat alang lang kanimo, sa pangalan mo Hesus, kumplito sa tanan. Kumplito sa tanan. Basta kay sa ngalan ni Hesus ang imuhang dalangpanan. Walay makulang kanamo. Si Esther Layaw, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og kusog. Request unta mi ni Brod Bitso og ikaw ang kusog. Kumusta Brother Bitso? Dios magpanalangin kaninyong tanan. Gigunitan mo pag-ayo ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, ayaw mo kalimot mga igsuon, unsaon aron na ay kahayag ang kaugmaon sa imong pagpangalagad sa Dios. Nganong kinahanglan natong madunggan og masabtan ang mga pamaagi og mga minsay sa Ginoo nga ato karong hisgutan, tungod kay daghang mga Kristohanon nga or daghan kayo mga tao nga nagtuo pero kutob lang diha, dili siya makalahutay
daghang mga tao nga nagtuo pero mubalik las kalibutan. Munang nahimugso ng mga pulong backslider, slider, kanang na-slide lang. O niya, awa ko no ma-backslider, ning stop ra ko no. Mga pulong nga dili dapat agrihan sa tao. Mga tao nga, ang mga pulong nga dili dapat angkunon sa taong nagmatinud-anon sa Dios. Kaya ang tao nga matinud-anon sa Dios, mga kaigsuonan, dili na mahitabo ma-backslide. Pag ikaw nga nangalagad sa Dios, nga ang imong una-una kasing-kasing, imo nang gisurrender sa Dios. Totally surrender na gyud ang tanan ngadto sa Dios. Wala na'y backslide, wala na'y pag-ingon tang kabugnaw or kaundang sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ang kusog, mga kaigsuonan, nga ihatag sa Ginoo nga ato karong madunggan nga mao'y request atong igsuon si Brother Bitso og ni Sister Esther. Kanos aba nimo makbatonan ang kusog nga gikan sa Ginoo? Yes, ingon ang awit, ikaw ang kusog kanako. Ikaw ang akong dalangpanan, ikaw ang kang kalipay og dalangpanan, ikaw ang akong kusog. Pero unsaon man aron makabaton kag kusog gikan sa Dios? Kabalo ba ka unsay mga pamaagi? Di mangutana kuno ko sa matagusa. Unsay mga pamaagi aron mabatunan nimo ang kusog nga gikan sa Dios? Walay maika kumpara sa imong gugma. Mangayo ra gyud ta kusog sa Ginoo permi gikan ni Sister Maricel Henriksen. Okay. Salamat kaayo Sister Maricel. Mangayo ra gyud ta permi o kusog. Ang pangutana, mga kaigsuonan, unsa may mga pamaagi aron ang kusog nga imong gipangayo sa Dios imong maangkon ug mabatunan. Walay maika pahimulang. Aron dili ka mahimulag sa pagpangalagad sa Dios. Dili ka muundang, bisan kung dunay mga pagsulay, damor kang mupadayon. Ang tao nga dunay kusog ug dunay na batunan na sinatian na angkon nga kusog ikan sa Dios, bisag unsa pa ang mga pagsulay, bisag unsa pa na kalisod, ang tao nga nakabaton og kusog dili gyud na magmaluyahon, dili gyud na mo palta, dili gyud na mulaylo sa pagsimba. Nangayo tag kusog, yes, nangayo tag kusog. Lord, ikaw ang akong kusog, tagaig kog kusog. Inumdumi sa wala pagay nato nagipangayo gitubag na ta. Gihatag na apan unsaon nato pagdawat ang gihatag sa Dios nga kusog nga gikan kaniya. Ang langit gugma para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Dios, ug kalipay ko. Samtang naghulat ko sa inyohang mga tubag kay dinhi sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, dinhi ta makakaton og dinhi marinyo ang ato ang mga kahibalo mahitungod sa mga mensahe sa Dios. Sa may mga pamaagi aron makabaton kag kusog sumala sa imong gipangayo katos Ginoo. Si Bubong Buyan, B.E. Pastor, salamat sa Ginoo. Maayo kaayo, maayong gabi. Iyahang gihatag nato request na pod kog song Dios ka sa tanan. Okay. Dios ka sa tanan. Ikaw akong Dios, ug kalipay ko. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit Dios ka sa tanan. Ayaw kalimot mga kaigsuonan ha sa pangutana o sa may mga pamaagi aron makabaton kag kusog.
Okay, tagaan ako pagtagad ang uban nga mensahe. Kanunay tang moduol ni Lord. Kanunay tang moduol ni Lord. Okay, makununay mga pamaagi. Dili pagdoy sa pagsangpit niya. Sa kanunay, pagsabot na ko, pastor, hukta na to. Dili magkumpiyansa. Dili ta mo bulag sa ihang pamaagi. Yung mahutdan nagkusog. Salamat kayo sa inyo hang kagikan ni Sister Sintina. Matod pa diri padayon og lahutay lang sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Unyag mahutdan ni kusog usaon paglahutay. Nagi mga pamaagi nga gibilin ang Dios aron kanunay kang makabaton og kusog. Sa may mga pamaagi diri sa atong programa mga kaigsunan, malabas ang mga pamaagi sa Dios diha sa imong hunahuna, diha sa imong kasing-kasing. Unsay mga pamaagi mga kaigsunan? Walay magkatandi. Kung imuhang ablihan ang Biblia, diha nimo makit-an ang pamaagi sa Dios aron dili ka mahot nagkusog. Kanang ato ang giingon nga ikaw ang kusog. Doon na mga pamaagi aron mabatunan nato ang kusog. Ablihi ang imong Biblia diha sa libro sa Isayas. Isayas 40 kapitulo 40 bersikulo 31. Sa giingon diha, ako ning basahon. Apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manlupad sila daw agila, managan sila nga dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Apan kadtong mosalig. Dagang kayo mga tao nga nagtuog nangayog kusog sa Ginoo pero wala mosalig sa pamaagi sa Ginoo. Ang tao nga wala mosalig sa pamaagi sa Ginoo, siya nga tao nga wala magkinabuhi sa mga pamaagi sa Ginoo. Kung kita nangayot tag kusog pero wala ta mosunod sa pamaagi sa Dios, unsaon man nato pagkasiguro nga makabaton ta sa kusog nga gikan sa Ginoo nga atong gipangayo kung kita mismo wala mosalig sa Ginoo? Unsa may mga angay natong saligan diha sa Ginoo? Iyang mga mensahe, iyang mga pamaagi, iyang mga saad. Munang ayaw kalimti ang mga pulong sa Dios. Ang ihang mga mensahe, ang ihang mga saad. Unsay may mga saad sa Dios. Sa panahon nga maluya ka, duula siya. Sa panahon nga manabugatan ka, sangkita siya. Duula siya ay papahulayon kaniya. Panon sa may gibuhat sa uban, sa panahon nga maluya, dili na mo simba, mubalik sa kalibutan kay naluya. Mao man ay kasagaran nga imong madunggan. Sa kung nasinatian mga kaigsuonan mo nay kasagarang madunggan sa mga tao. Sumay mong kawang ang ato ang pag-ingon nga ikaw ang kusog, nangayo ko nimo kusog. Unya wala day ta mosalig sa iyang mga saad, wala day ta mosalig sa iyang mga pamaagi. Unsa may mga pamaagi aron ligunon kaniya, aron doon na kay kusog. Mga igsuon, sa atong mga gipangayo doon na pamaagi aron ang atong gipangayo tubagon og madawat og maangkon nato ang tubag sa Dios. Ayop dili nimo malitan ang Isayas 40 bersikulo 31. Ang Dios magpanalangin nimo niini maong mensahe. Kung kita maluya, dagan kita sa ihang pulong. Kay ihang pulong maoy makahupay o makahatag natog kusog. Okay, pulong ragyod matod pa sa atong igsuon diri. Pulong ragyod maoy kuan makahatag og kusog. Pulong uni ato pong saligan. Kay kung igura po nato ng basahon og tun-an, og dili po nato i-apply, dili nato ikinabuhi, wala ta mo salig niya. Ang tao nga misalig niya, nagkinabuhi sa mga pamaagi sa Dios. Ang tao nga nisalig sa Ginoo, nga mupanalangin gid siya, gibuhat sa tao ang pamaagi sa Ginoo. At sa may mga pamaagi sa Dios, aron ka panalanginan. Mubisyo ka sa kalibutan, panalanginan ka. Dili ka panalanginan.
magkauga ug magkaluya ka nga mga alagad. Wa pa gani ulan, muranag ang imong nauna, murag ka ulan nun para dili nilang gyud ka mo simba. Pero kung nagpabilin kang misalig sa Dios, sa iyang mga saad, sa iyang mga mensahe, eksamina ang imong kaugalingon. Naa pa ba kay mensahe ni Lord? Naa pa ba nay saad sa Dios ang imong kasing-kasing? Eksamina. Apan kon ang naa sa imong kasing-kasing una ang pamaagi na sa kalibutan, mga mensahe na sa kalibutan, maluya ka tinuora sa pagsimba. Ug dili nimo masinatian ang kusog kay imong ipangayo. Always na magpasalamat pag ampo labi na mubasa sa iyang pulong basta kanunay lang may time sa iyaha. Salig lang gyud sa iyaha gikan ni Michelle Baran. No? Salamat kayo. Ug ni Katsumi Circle, apart from him we can do nothing. Mao basta gyud kitab Biblia, basa gyud Biblia para makabaton tag kusog. Basa niya salig gyud, ha? Salig, saligi gyud. Dawaton nato si Jesus sa kinabuhi. Humana na kaning Brother Mario Ibanez. Dawaton nato si Jesus ikinabuhi sa kanunay og inubanan sa pagsalig pagtuo kay ang tao mao ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang espirituhanon nga dili makita. Human naman nato gidawat si Jesus. Dugay naman natong gidawat si Jesus. Ang ato ra gyud i-maintain na gyud ang atong pagsalig sa iyang mga mensahe. Diya sa iyang mga mensahe na diha mga saad, na diha ang iyang mga pamaagi. Roselyn Preciosio Bagyo, amen. Pastor watching from Kuwait. Kumusta mo diya sa Kuwait? Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Pag-ampo og naay pagsalig, pastor. Mao gyud nay pinaka-importante, salig. Unya unsa may makita nato sa tao nga nagsalig sa Ginoo. Naghulat sa Dios. Naghulat sa saktong panahon. Like ni Elias. Si Elias, mga kaigsunan, tinuod gyud siya nga naay pagsalig. Una, sa diha nga dunay mensahe siyang kaugalingon nga muulan, naghulat siya nga muulan. Bisag kapila mo nibalik ang iyahang katabang aron sa pagsusi dito sa atbang sa ilang nahimutangan. Kung naabay ilhanan, ingon ang iyahang katabang, wala pa mang pinakitan. Balik dito kapito. Unya gibutang ni Elias ang iyahang dalunggan taliwala sa iyang tuhod. Gahulat siyang mapailubon, gahulat siyang mapaubsanon. Ang tao nga misalig sa Ginoo dili maguna sa pamaagi sa Ginoo. Dili muusab o dili niya iusbon ang pamaagi ni Lord. Mauna nga kung tinud-anay kang naay pagsalig ni Lord, kinahanglan unsay pamaagi ni Lord, unsay mga mensahe ni Lord, hingpit na tong ikinabuhi, hingpit na tong buhaton. Sa panahon nga to ng buhaton, ang kusog dili na mobiya nimo. Ako nagtuo nga gipanalanginan mo niini mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa matag usa. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan karon nga mga pulong, unsaon aron na ay kahayag ang kaugmaon sa imong pagpangalagad sa Dios. Nindot kayo nga mensahe mga igsoon, tudluan og giyahan ta sa Ginoo unsaon aron ta makasiguro nga dunay kaugmaon ug ang atong kaugmaon dunay kahayag. Moingon ganitang kaugmaon dunay kasiguruhan, moabot gyud ta sa finishing line. Ang kaugmaon sa pagpangalagad dili gyud ka mapukan, dili ka maluya. Ang kaugmaon, ang tao nga dunay kaugmaon sa pagpangalagad, siya nga tao nga bisan unsay mga pagsulay mulahutay gyud siya. Siya nga tao nga bisan kung dunay mga kalisdanan, bisan kung dunay mga mubabag kaniya, dunay mubira kaniya, mupadayon siya sa pagpangalagad. Kaya ang iyang gitutukan dili ang mga problema, dili ang mga pagsulay, dili ang mga mibira,
Dili ang mga tao nga mimbira kaniya, kundili si Jesus nga naghatag niya kadasi. Sa ang tao nga naay kaugmaon ang iyang pagpangalagad, walay laing gitutukan kundili ang kinabuhi ni Jesus. Una niingon ang Biblia sa Hebreo, tutok takang Kristo nga maoy gisasandigan sa atong pagtuo ug maoy tighingpit niini. Kung sa imuhang pagpangalagad dili pa klaro ug dili pa tin-aw nga nahingpit ang imong pagtuo, ayaw bulag ni Jesus. Ayaw palayo ni Jesus. Tutuki si Jesus nga bisan sa kamatayon dito sa krus, wala gid siya mo surrender. Bisan siya gidaog-daog gilangsang na dito sa krus, wala siya mo surrender. Sa tawag sa Dios sa iyang kinabuhi, wala siya mo surrender sa iyang trabaho, sa iyang tahas. Dapat mga kaigsuonan, mausad na'y atong paningkamutan nga bisan kung dunay mga pagsulay, bisan kung dunay mga kaluyahon, bisan kung dunay mubira nimo aron di ka kasimba, aron di ka kasdaig sa Dios, aron di ka kapasalamat niya, ayaw tutuki ang mibira nimo. Ayaw tutuki ang mga bisyo nga mubira unta nimo. Ayaw tutuki ang mga butang nga makababag sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tutuki si Kristo nga bisan ang kamatayon wala makabuntog sa unsay misyon sa iyang trabaho sa kalibutan. Sa panahon nga imo nang buhaton, igsuon ko sa Ginoo, makaabot yung kas finishing line. Magmadaugon gyud ka. Unya ang tao nga nagmadaugon sa pagpangalagad sa Dios, ang mensahe sa Dios, tagaan niya hingpit kadaugan. Tagaan niya o tagaan niya katungod sa pagkaon sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Bistihan niya puti ug ang iyang ngalan dili papason diha sa libros kinabuhi. Apan ang tao nga dili wala magmadaugon, papason ang iyang ngalan sa libros kinabuhi. Unang ayaw padala sa kaluya. Ayaw padala sa bisan unsa nga mga butang nga mubira nimo. Padayon sa pagsimba. Simbaha ang Dios, pasalamati ang Dios, dayga ang Dios, kay diha ta gidisenyo sa Ginoo. Wala ni idisenyo ang atong kinabuhi para pagdaig sa kalibutan. Gidisenyo ning atong kinabuhi pagdaig sa Dios nga naa sa kahitasan. Ang pulong mga kaigsuonan kaugmaon, sumala sa gipaambit kaganina ni Sister Sharon, naa sa Jeremias 29:11. Kung doon na kay Biblia mga kaigsuonan, pwede nimo nang ablihan, palihog, sunda ang akong ibasa. Sa ingon, ang imong pagpaminaw dunay kapuslanan. Sa ingon, ang imuhang pagtig-uban sa ato ang uban karon sa programa, duna kay makatunan. Sa Jeremias 29 versikulo 11 nag-ingon. Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyo og mauswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga may tagiya sa among kinabuhi, Dios nga maoy naay plano sa among kinabuhi. Ikaw nga Dios nga naay pamaagi aron makapaton kami o matunan namo ang kahayag sa kaugmaon nga imong giandam alang kanamo. Bless ka matag usa. Jesus name. Amen. Giklaro dinhi mga kaigsuonan nga ang Dios na gyud maoy nasayod, dili ang kalibutan. Dili ta dapat magpatudlo sa kalibutan. Mao ni dapat natong tugkaron eh. Ang Dios lamang maoy nasayod sa iyang mga laraw. Kung miingon tang mga laraw, iyang mga pamaagi. Alang kaninyo, kanimo kanako, siya ra gyud ang nasayod. But ipasabot mga kaigsuonan sa iyang pagsulti niini,
Nag-awhag siya kanato. Nagdasig siya kanato nga adtutan niya magpatudlo. Adtutan niya mangutana. Lord, mangutana mi nimo. Unsa may mga pamaagi? Dili ta magpatudlos kalibutan. Usas mga weakness sa tao nga mga Kristohanon, adto sila magpaseminar sa kalibutan. Aron na ay kahayag ang ilang kaugmaon. Ang nahitabo, nahimo silang kuripot. Nahimo silang hakog sa buluhaton sa Ginoo. Og ang hakog nga tao, ang Biblia nagsulti, dili gyud panalanginan sa Dios. Kabantay mo nga ang mga tao nga kanunay magpaseminar sa kalibutan, mahimong hakog og tihik diha sa simbahan. Pero ang tao nga kanunay nagpatudlos Ginoo, kanunay nangonsulta sa Dios, kanunay nangutanas Ginoo, Lord, unsa may mga pamaagi? Kinasayod kami nga naarni mo ang tanan. Tagaan sa Ginoo kalipay. Kalipay sa pagpanghatag. Wow. Damor ka nga malipayon nga muhatag, damor kang makabaton o kinabuhing madagayaon. Dili lamang si Apostol Pablo ang nagsulti, mismo si Jesus ang nagsulti sa inyo. Even ang mga propeta, even ang mga hari kaniadto, like ni Solomon, ingon diri nga sa paghimo kaninyong mauswagon, naragyod sa Ginoo ang pamaagi aron ka mauswag. Unsa may mga pamaagi aron mauswag ang imong pagpangalagad sa Dios. Unsa may mga pamaagi. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang gisulti ni Solomon, ingon siya sa panultihon, aritas panultihon. Ablihi inyong Biblia o ablihi diha sa panultihon kapitulo 23 versikulo 17 hangtod sa versikulo 18. Ayaw kasina sa mga makasala, hinuon, padayon sa pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Kun buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Wow. Dunay duha ka mensahe o pamaagi nga angay natong buhaton. Aron ang laraw sa Dios sa iyang paghimo kanatong magmauswagon, sa iyang paghatag og kaugmaon sa atong pagpangalagad, atong maangkon. Dunay angay tang buhaton. Wala gyud mahitabo kung wa kay buhaton. Pag duna kay buhaton para ni Lord, labaw nga dunay buhaton si Lord para nimo. Mao nay timan iha. Pag duna kay buhaton para ni Lord, dunay buhaton si Lord para nimo. Munay giingon, kung unsay imong buhaton, buhatan sad kasingon. Ang pagbuhat, mauna ang pagtanom, mauna ang pagpugas. Ang prinsipyo sa Biblia nagsulti, kung unsay imong gibuhat, unsay imong gitanom, ug unsay imong gipugas, imong yun ang anihon. So dinhi klaro mga kaigsuonan, ang tubag sa ato akaron nga mensahe, unsaon aron na ay kahayag ang atong kaugmaon sa pagpangalagad sa Ginoo. Yes, tinuod ang kaugmaon na ras Ginoo, pero ang trabaho na nato. Ingon siya kon buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Unsay gikinahanglang buhaton? Una, padayon sa pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Dios. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, sa imong mga mensahe. Ipadayon nato ang pagbaton og kahadlok. Naa nato ang pagpaningkamot. Naa nato ang pagpaninguha. Naa nato ang pagpadayon. Dunay mga tao, mga kaigsuonan nagtuo pero walay kahadlok sa Dios. Mas nahadlok pas mga pulis kay naa di ay tinago ang bisyo. Ikaw,
asa man ka nahadlok, sa Dios or sa kapulisan o sa trabaho o sa kalibutan. Atong susihon mga kaigsuonan, atong sa makadiyot atong ipiyong ang atong mata. Atong susihon, atong kaugalingon, doon na ba ko'y kahadlok sa Dios? Kay kung doon na ko'y kahadlok sa Dios, taas kay ko krispito sa pulong sa Dios. Kanunay kong mutahod sa Dios. Di ba, ang tao nga naay kahadlok, dili na siya gustong magkasala sa Dios. Kinahanglan maunay atong ipadayon. Paningkamutan nato nga makapadayon ta nga magbaton tag kahadlok o pagtahod sa Dios. Kay kung ato nang buhaton ang atong kaugmaon, dunay kahayag. Makaabot yun ka sa finishing line. Makaabot yun ka, mga igsoon, sa dapit nga wa nay katapusan. Maunay gisiguro diha. Pero unsa may mga pamaagi aron makabaton kag kahadlok sa Dios. Na kung akong tan-awon, ako lang ha, kay ako pastor man gyud ko nga tigtutok ko sa kinabuhi sa mga tao. Kanang manimba sa Ginoo nga akong walihan, tutukan gyud nako na. Dili ko muwali nga maglantaw kisame, bisag asan lang ko mulantaw. Tutukan yun ako ng mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Kaya sa panahon nga ako silang tan-awon, ma-discern ako unsay ilang gikinahanglan. Masakitan man sila dili, importante akong mahatod ang tinuod na nga gikinahanglan nila. Sa dihang ako ang tutukan ang tao, akong ma-discern yun nga dunay mga tao nga naipagtuo pero mas nahadlok sa trabaho. Wala ko kasimba, pastor, kay naamang ko'y trabaho. Maputbol man ko. Wala ko kabasa, pastor, kay naluya ko, hadlok ko magkasakit. Lain ra ba kayo kung kulang kong tulog, pastor? Di lang usa ko mo dawat ko Bible study, pastor, kay daghan kayong mga gikahadlokan ang tao pero wala mahadlok sa Ginoo. Pero ang gi-require aron ang imuhang kaugmaon dunay kahayag, sa ingon makaabot ka sa finishing line. Ang tao nga nangalagad sa Dios nga naay kaugmaon, sigurado gud nang makaabot sa finishing line, sa katapusan. Ang pamaagi aron na ay kahayag ang kaugmaon sa imong pagpangalagad sa Dios, pagbaton og kahadlok. Apan unsaon man aron makabaton kag kahadlok. Una mga kaigsuonan, kung imong tan-awon gyud ang kinabuhi sa mga tao nga dunay kahadlok sa Dios, mga tao nga nasayod sa tinuod nga mga mensahe sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron masayran nimo ang tinuod nga mga mensahe sa Dios, dili kay nadungog lang nimo, dili lang kay gisuginlan lang ka. Ikaw mismo na malandong, ikaw mismo nagtuon, imong nadiskubrihan nga mao ni mga mensahe sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, ang tao nga tinud-anay nga nakaila sa Ginoo, siya nga tao nga tinud-anay nga naay kahadlok sa Ginoo. Pero kung wala ka ita makaila sa atong Dios, igsuon ko sa Ginoo, dili 100% nga doon natay kahadlok sa Dios. Mas nahadlok patas atong amo sa kalibutan. Mas nahadlok patas sa atong bugasan. Mas nahadlok patas sa mga bill sa kuryente, bill sa tubig, bill sa eskwelahan. Mas nahadlok pata kaysa pagsimba, kaysa paghalad, kaysa pagdaig. Kana imong makita na sa kinabuhi bisan sa panahon ni Jesus. Unsa kaha sa katapusang mga adlaw sa atong panahon karon? Kung imuhang susihon ang mga pulong nga imong nadunggan, ikaw mismo makamatngon o makamatikod sa imong kaugalingon nga inana ka. Ani nga nanginahanglan kag makabaton kag kahadlok sa Dios.
Unsaon aron makabaton kag kahadlok sa Dios? Kinahanglan magtuon ka sa pulong sa Dios. Muingon gani kang tun-an nimo ang pulong sa Dios. Kung tinud-anay kang nagtuon sa pulong sa Dios, sultihan ti ka. Masayran nimo kinsa si Jesus. Kinsa ang Dios. Imong masayran unsa ang mga pulong sa Dios sa mga taong masupilon. Unsa may mga pulong sa Dios sa mga taong makasala, sigig pakasala. Niingon ba ang Dios, panalanginan ti ka kay sige ra kag bisyo, at least na kay pagtuo. Mao ba nay pulong sa Dios? Ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan, ngadto sa mga taong masupilon, ngadto sa mga taong nagkinabuhi sa sala. Ang pulong sa Dios, ang sulti sa Dios, mamatay ka sa imong pagkadautan. Mamatay ka sa imong pagkamakasala. Unang niingon si Haring Solomon, ayaw kamo kasina sa mga makasala. Ingon si David kay ang mga makasasala, si David kung atong pasultihon, ang mga makasala dili dapat kasinahan bisan kun sila nagmalambuon. Kay sa kalit mao nga wagtang lang sila sama sa balili, kay kuhaon sila. Unsa may nahitabo sa mga taong mga makasala sa panahon ni Noe? Unsa may nahitabo sa panahon, unsa may mahitabo sa mga makasala sa panahon ni Lot sa Sodoma, Gomora? Unsa may mga nahitabo sa mga tao nga nihisupil kang Moses? Unsa may pulong sa Dios ngadto sa mga tao nga nihisupil kang Moses? Unsay tingog sa Dios? Kung nagtuon ka, mauni imong masayran. Diha magsugod ang imong kahadlok. Nganuman kay diha nimo matugkad ug mailhan kinsa gayud ang Dios nga imong gialagaran. Pero kung wala kay tinud-anay nga pagtuon sa pulong sa Dios, chill ra gyud kaayo kang nangalagad, unsaon nimo pagkasigurong nakatugkad ka sa Dios? Unang number 1, mga mapaagi aron makabaton kag kahadlok sa Dios, ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kung tinud-anay kang nagtuon sa pulong sa Dios, akong balikon, masayod ka. Magpabilin sa imong kasing-kasing una-una ang mga pulong sa Dios alang sa mga taong mga dautan. Ang mga pulong sa Dios alang sa mga taong masupilon. Unsa may mga pulong sa Dios sa mga taong masupilon? Miingon ba ang Dios, panalanginan ko kamo kay masupilon mo? Unsay tingog sa Dios, unsay pulong sa Dios? Dapat maunay imong masayran. Unsay pulong sa Dios sa mga taong misupil kang Moses? Moses, palayo kanila kay laglagon ko kining mga tawhan. Si Datan, si Abiram, gipanglamoy sila siyota tungod kay misupil sila sa Dios. Misupil sila kang Moses. Unsa may nahitabo sa mga tao nga nagmasupilon, unsa may mga minsay sa Dios, unsa may mga pulong sa Ginoo. Now ato ning tan-awon mga kaigsuonan, even sa panahon ni David. Sa panahon ni David mga kaigsuonan, ingon diri sa Salmo 68:6. Unsay giingon diri? Gihatagan niya puy-anan ang mga nag-inusara o gihatagan niya kagawasan ang mga binilanggo apan ang mga masupilon nagpuyo sa yuta nga uga. Walay panalangin. Ang mga taong masupilon walay kalipay. Walay katagbawan, walay kalinaw, kanunay na ang kaguliyang. Na ang kanunay ang kahadlok. Kahadlok nga mamatay, kahadlok nga madakpan, nganuman nagtuo pero nagbisyo man. Unya magsalir na inyong mga pre-request. Magsalir ba ang pre-request sa tao nga nagtuo sige rag bisyo? Iampo ra ko ninyo, pastor. Mga igsuon, maunay dapat natong tunan.
ang pulong sa Dios. Kay kung magtuon ta sa pulong sa Dios, makahibaluta unsay mga tinuod nga mga pulong sa Dios. Unsa may tinuod nga mga pulong sa Dios alang sa mga taong masupilo. Laglagon sa Dios. Si Propeta Isaias, unsa may mga pulong sa Dios nga gidawat o nadunggan ni Propeta Isaias. Atong tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Alang sa mga taong masupilo. Isaias 1:28. Apan pamatyon sa Ginoo ang mga masupilon o mga makasala. Pamatyon, dili panalanginan. Dapat maunay atong taguan og tipigan aron makabaton tag kahadlok sa Dios. Nga ang Dios nga atong gialagaran, hustisya siya. Kung ikaw nga nangalagad sa Dios, magbuhat kag dili maayo sa iyang atubangan, dili kinabuhing dayon ang imong padulngan. Kung dili kalaglagan, magbuhat manggani kag dautan diri sa kalibutan, city jail o provincial jail manggani imong padulngan. Unsa man di ay buhaton sa taong mga dautan? Ang mga taong sige ragbisyo, panalanginan. Ana ako advice kung kamo nangalagad na sino, ayaw na mo pagbisyo. Ayaw na mo pagbisyo. Kay kamo ra po'y mo ani ana. Dili na badalag hilak-hilak. Hustisya ang Ginoo. Sa atong gibuhat, mo nay atong maangkon. Unsay mensahe ni Jeremias, ari na punta ni Jeremias, daghan kaayong mga mensahe diha. O kutlo lang tag mga pipila ka mga propeta nga nakadawat sa mga pulong sa Dios. Jeremias 5:23. Unsay mensahe sa Dios ngadtos mga taong masupilon. 23. Apan kamong katawhan gahian gayod og ulo og masupilon, gitalikdan o gibiyaan. Gitalikdan o gibiyaan ninyo ako. Ubiya pod ang mga tao. Dautan. Nagtos Ginoo, di na manimba. Bisan gani ang mga prayer meeting, alagsa na kay manunga. Sa pagsimba, pakitang tao na lang. Ayaw sugot nga, usa ka anak nila. Mao na nga mga igsoon, kung magtuon kag Biblia, magtuon ka sa pulong sa Dios, masayra nimo unsay pulong sa Dios sa mga taong dautan. Unang diha ka mahadlok, di ko magbuhat og dautan. Di ko musupil sa Dios kay patay gyud di ay. Diha ka makabaton og kadlok. Pero kung wala ka masayod ana, moingon ka nga kung mabitaw ang Ginoo, mapasayloon bitaw ang Ginoo. Diha magara ang imong kaugalingon. Diha mo gara eh. Diha may spoiled ang imong kaugalingon. Unang naaray bisyo ginagmay, tinaguan ginagmay. Pero kung nagtuon kag Biblia sama sa imong gihimo karon, nga ang pulong di ay sa Dios, ngadtos mga taong masupilon, ngadtos mga makasala, dili panalangin. Dili panalangin. Unsa may mga pulong sa Dios sa mga taong mutahod kaniya. Nasayod ba ta unsay mga unsay pulong sa Dios sa mga taong mutahod kaniya? Kay kung magtaon ta sa pulong sa Dios, mauni ato ang makaplagan. Mauni atong makatunan. Kay kung magtuon ka sa pulong sa Dios, dili nimo ni kaplagan, dili nimo ni masabtan, wala ka magtuon sa pulong sa Dios. Dili pulong sa Dios ang imong gipangita. Dili mensahe sa Dios ang atong gikinahanglan. Kung magtuon tag Biblia, o niya ang atong gipangita, kana lang mga bersikulo nga makadepensya sa atong kaugalingon, dili ng mga bersikulo, dili ng mga pulong sa Dios. Unsa gani mga pulong sa Dios ngadtos mga masupilon, ngadtos mga makasala, patayon. Patayon. Mao bitaw nang si Jesus mismo dili na ilhon.
Aritan ni Jesus, dagan ta ni Jesus. Sa unang pag-anhi, yes, ang unang pag-anhi ni Jesus, pagluwas sa tao gikan sa sala. Wala mo anhi si Jesus aron uyon-uyonan ang sala. Wala mo anhi siya aron uyon-uyonan ang imong bisyo, kundili tangtangon ang bisyo nga nani. Kaninong dumi, inigbalik ni Jesus sa ikaduhang higayon, dili na ang pagtangtang sa sala, kundili ang pagpatay na o paglaglag sa mga taong nagpadayon sa pagpakasala. He's a king. Dili na siya mo anhi sama sa karnero, maunay timan munay atong hinumduman. Si Jesus mubalik, dili siya mubalik sama sa karnero, mubalik siya sama sa hari nga magdalag espada. Dili na gugma, kundili silot na. Unang, kung ato nang natugkad ang pulong sa Dios alang sa mga taong masupilon, mahadlok ka, musupil niya. Mahadlok kay. Pero kung wa ka masayod, maingon man tao, magugma bitaw ang Ginoo. Makasala mo ita. Gugma bitaw sa mga makasala. Saag na nga prinsipyo. Saag na nga doktrina. Unya, unsay mga mensahe sa Dios or unsay mga pulong sa Dios kay nagtuon man kahata sa pulong sa Dios. Dapat ang pulong sa Dios mo'y atong natugkad. Unsa may mga pulong sa Dios alang sa mga taong nagtahod kaniya, alang sa mga taong nagtuman sa iyang mga sugo. Iya bang pasagdan? Iya bang isalikway? Iya bang patayon? Dili. Yang panalanginan. Unsay pulong sa Dios diha sa Deuteronomio kapitulo 28, alang sa mga taong ningtahod kaniya, nagtuman kaniya, dili magkautang-utang, kundili sila na'y magpautang. Grabe na ang ilang panalangin. Unsa may mga pulong sa Dios sa mga taong mingtuman kaniya, ato rasa ning pisa-pisahon. Kadali. Deuteronomio kapitulo 11. Daghan man kay na diha pero wala lang nako nakuha daghan aron di ta malangan. Deuteronomio kapitulo 11. Ang kaayuhan dito sa yuta nga gisaad, okay. Bersikulo 27 nagingon. Panalanginan kamo kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios, agihatag ko karon kaninyo. Onya Deuteronomio 28, grabe ang panalangin sa Dios. Bisan sa kinabuhi ni Jeremias, mga kaigsuonan. Muna kung magtuon kag Biblia, masayran nimo ang pulong sa Dios. Dapat ang pulong sa Dios mao imong makatunan. Dili ang mga pulong sa imong silingan. Dili ang mga pulong nga mga mensahe nga wala magikan sa balaang kasulatan. Kung nagtuon ka sa mensahe sa Dios, sa mga pulong sa Dios, mo na'y atong titigan. Unsay pulong sa Dios sa mga taong dautan, unsay mga pulong sa Dios sa mga taong masupik ning supil kaniya. Unsa man po'y mga pulong sa Dios sa mga taong mingtuman ug mintahod kaniya. Unsa may mga pulong sa Dios sa mga tao nga nagpabilin nga nangalagad kaniya. Aritas katapusan. Unsa may pulong sa Dios sa katapusan sa tao. Moingon ganit ang katapusan, apil na diha ang katapusang hukom. Katapusang hukom nga wala nay mosunod ana. Unsa may mensahe sa Dios sa katapusang hukom. Unsa may mga pulong sa Dios. Kay nagtuon man ta sa pulong sa Dios. Dapat ang pulong sa Dios mo'y atong nakatunan. Unsay mga pulong sa Dios sa katapusan, tanaw na to ang ipadayag. Kung nasayod ba ka ana, kung nasayod ka, mituo ka, mahadlok ka, makabuton ka kahadlok. Apan kung nagtuo ka nga wagay ka masayod, wagay ka mutuo, unsaon man nimo pagkahadlok sa Ginoo. Gipadayag gipadayag 21 kapitulo 21 bersikulo 8.
8. Apan ang mga talawan, na mga kalisod, may pagsulay, di na mo simba. Nanalaw tungod sa trabaho. Apan ang mga talawan, ang mga wala mo tuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag Dios-Dios, ug ang tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo, ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pulong na sa Dios, dili na pulong sa tao. Muna nga kung imong tanahon ang tao nga naay kahadlok kay nasayod sa unsay tinuod nga mga pulong sa Dios, dili siya kahimog dautan. Kinsa man ang mga tao nga nasayod sa Dios, ang tinuod nga tao nga nasayod sa Dios, mga kaigsuonan, dili ug dili gyud na siya kahimog dautan. Nganuman na masay kahadlok. Tan-awon nato ang usa ka tawo nga si Jose. Sa Genesis 39, kung imo ning basahon, Genesis 39 versikulo 9, ingon siya dinhi si Jose, managsama kami gahom ni ining balaya, ug walay bisan unsa dinhi nga gihikaw niya kanako. Gawas kanimo nga iyang asawa. Busa dili ako makaako paghimo sa ingon kadautang buhat og sa pagpakasala batok sa Dios. Si Jose, mga kaigsuonan, dunay kahadlok sa Dios. Ang tao nga dunay kahadlok sa Dios, dili og dili gyud na siya makahimog dautan batok sa Dios. Ug ang tao nga dili kahimog dautan, panalanginan gayud na sa Dios. Sama ni Jose. Kung mahimo siyang panalangin sa uban, mahinungdan aron dunay kahayag ang imong kaugmaon nga gihatag sa Ginoo alang sa imong pagpangalagad kaniya. Ipadayon ang pagbaton og kahadlok, ipadayon ang pagtuman nimo ngadto sa Ginoo aron dunay kahayag ang imong kaugmaon. Unsaon aron naa kay kahadlok? Seryosoha ang pagtuon sa Biblia. Kinahanglan ang pulong sa Dios mo imong makatunan og madunggan, dili ang mga pulong sa kalibutan, kay ikaw iko rang ulog-ulogan sa mga pulong sa kalibutan. Ako nagtuo doon na kay nakatunan nga mga mensahe. Ako nagtuo nga doon na kay nasabtan sa ato ang panag-uban, mga kaigsuonan. Ako tagaag pagtagad ang ato ang mga listener sa 95.3 sa Tanhay City, sa usas mga kabukiran sa Tanhay City. Dalaygon ang Dios og sa tanan nga mga listener sa Assign FM Batang Tihel. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sing alagad Pastor Kim Ryan Makasaol. Doon na mo'y mga pangutana, pwede mong mangutana. Matot pa dire si Dariel, bisang mga basa mga igsuon, kontras wala pa, mintras wala pa usama ni bisa mga igsuon, abusa mga igsuon, kontras wala pa mahibalo, naghinulsol na ta, kontras dili pa ulahi ang tanan. Gikan ni Dariel, hinulsol na ta. Sherwin, Dayani, Gading, salamat pastor sa pulong sa Ginoo ginawali nimo. Dalaygon ang Dios niya i-share kining ato ang programa. Kay kining atong programa ang gitan-aw dinhi ang imong kalag. Ang kasiguruhan sa kaluwasan sa imong kalag. Palihog i-share lang yun ning ato ang programa aron imuhang ma-share sa uban
ang unsa may panalangin nga imong naangkon sa atong panaguban. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Si Darrell, okay, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa ihang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban, apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol og mobiya sa ilang mga sala. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Salamat kayo, Brother Darrell. Si Junjun Hinirosa, BE Pastor, may gabi isa. Okay, salamat sa inyong mga time. Happy Wansing from Bacolod City of Sipalay. Kanturay, good evening po, Pastor from United Pentecostal Church UPC. Si Darrell Hirolaga, apan ang mga talawan. Okay, ako na ning nabasa. Panalanginan kamo kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoong inyong Dios nga gihatag ko karon kaninyo. Kunining mga nabasa. Linda Karyas, mayong gabi, Pastor. Is watching. God bless everyone sa tanang mga viewers. Doon na mo'y mga pangutana, mga kaigsunan. Pwede mo mangutana, bisan unsa basta kay bahin ras Biblia. Mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Gabi ni Sir Emerson, mayong gabi ni mo, Sir, ang Diyos magpanalangin. Ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Okay, salamat sa awit. Wa imposible sa Panginoon. Nasaan na kaya ako kung wala ang Ginoo? Si Junjun Hinirosa,
Salamat sa pulong sa Ginoo, pastor, nga imo ang napaambit. Si Ching Bautista, matanong ka lang po, pastor. UPC din po pa kayo. Salamat kayo. Okay, kauban na kita tanan. Ching Bautista. Si Nora Sintina, amin. Salamat sa mga mensahe, Lord. I pray nga magpabilin sa among kasing-kasing ug ma-apply sa among kinabuhi. Amen. Okay. Doon na mo'y mga mensahe nga wala kay ninyo masabti diha sa Biblia. Pwede ninyo nang ipangutan, nang ipaabot diri sa atong programa. Hindi alam ko. Muna nga, kung doon na mo'y mga time bitaw, wala magyoy taong walay time. Kita magyoy nagdala sa time. Wala ta buhata para sa time. Ang time mo'y gibuhat para nato. Kita'y magbuot sa time. Kabalog yung ko nga doon na mo'y mga bakante. Doon na mo'y panahon nga wagi trabaho. Ituon ninyo Biblia. Tuni ang pulong sa Dios. Kung sa dihang tunan ninyo ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan, masayod mo unsay mga mensahe sa Ginoo. Si Mario Ibanez, pastor, doon na ako'y pangutana. Doon ay usa ka kusinero, pastor. Siya gipaluto og pagkaon para sa pista. Unya Kristohano na siya. Balibaran ba niya, pastor, o muluto lang gihapon siya? Okay. Ang pagluto depende kung gisweldohan siya. Kay ang Biblia mga igsoon nagsulti man kung bisan ang amo dili maayo, pabilin nga magtrabaho nga maayo sa mga imo kining gihimo sa Ginoo. Kung gipaluto ka nga gisweldohan ka, dili na siya makapa-imperno niya. Pero kung niluto siya kay para po ihalad sa pista, dili na sad na siya makaayaw kaniya. Makapasaag na sad na siya. Nindot ang imong pangutana, Brother Mario, kung doon na may kusinero nga imong kaila, pangutan siya unsa man ang luto ka para ihalad nimo sa imong pista, sa maong pista, o kaha niluto ka kay para pun makakaon pud imong pamilya kay sweldohan ba sige sweldohan dahil siya. Okay na kay na siya, Brother Mario, kung gipaluto ra siyang gisweldohan siya. Basta kay di na pud siya mo luto para ihalad sa mong pista. Happy Wansing sa asawa ko, malapit na siya po uwi po July 3 po, nasa Saudi Arabia po siya, pastor. Wow, nindot kayo no, Ching Bautista. Ang Diyos magpanalangin sa iyang pag-uli. Si Raymond Ongkay Makidong, pastor, nagasimba ko every Sunday pero naagihapon sa ako ang kasuko. Pastor, unsa may buhaton nako, pastor? Salamat sa tubag, pastor. Nindot sad imong pangutana, Raymond. Dinihan ta makakaton sad. Kung damoy mga pangutana, ayaw ninyo na tagui. Ayaw bitaw na ninyo tagui. Kay diha mo makakaton diha sa inyong pangutana. Sama sa atong igsuon, mingon siya nga, sige ko na siya simba. Unya, tagagyud Domingo, pero naamagyapon ang iyang kasuko. Wala lang nimo pasayloa ang tao nga nakasala nimo mo nang naakay kasuko. Ang imong buhaton pasayloa. Unya kay imo namang ipasaylo ang tao nga nakasala nimo. Kalimti na tong nahimo niya. Hinumdumi ang pagsimba nga dunay kasuko. Si Jesus miingon nga biyae una ang imong halad o pakig-uli sa taong na ay kabikil. Pakig-uli. Wala magpasabot nga ayaw o nagsimba. Wala magpasabot nga di unda nga imong pagsimba kay napakay kasuko. Musamot nga dili nimo matabangan ay imong kaugalingon kung dili na ka mosimba. Kay maglisod naman kag kadungog sa tinuod nga mga pulong sa Ginoo kung dili ka mosimba. Salamat kayo Bubong Buyan no sa imuhang pure kayo nga kasing-kasing nga
nisugilon gyud sa unsa may imuhang gibati karon. Ang akong ik-advise nimo, pasayloa ang tao nga nakasala nimo ug kalimti ang iyahang nahimo diha nimo. Sa ingon pasayloon sad ka kay mao nay requirements aron pasayloon kas Ginoo. Si Daryl Hirolaga, pastor, na ako'y pangutana sa Isayas 2:22. Unsay pasabot sa pastor, libog kaayo ko sa bersikulo. Okay. Isayas 2:22. Kung taga-aga panahon, no? Ang Isayas 2:22. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Ang Isayas 2:22 dias bersikulo 1 imo makitaan maghari ang kalinaw. Unya kini ang mga saad or mga pagpadayag sa Dios ngadto kang propeta Isayas. Unya ang gipangayo diri nga pangutana 22 no, 22. Asa man to Isayas 2:22. Ingon diri sa Isayas 2:22. Okay, akong tan-awon dinhi ha. Ayaw saligi ang tao kay mubo ra siyag kinabuhi. Unsa bay bili niya? Okay. Kini usani ka pahimangno sa Dios alang sa mga tao nga ningtuo kaniya, sa mga taong nangalagad kaniya like mga propeta, apostles, mga pastor, ebanghilista, magtutudlo o kaha kitang mga Kristohanon. Kini gipahinumduman ta sa Ginoo nga dili nato dapat saligan ang tao, or ingon siya ayaw saligi ang tao kay mubo ra siyag kinabuhi. Dili lang kay mubo ra ang kinabuhi sa tao. Dili lang kay mubo ra, kung imong lataon dili kay mubo lamang. Ang huna-huna sa tao dali kayong mausap. Ang tao dali kay makasaad, pero hinumdumi dali kayong mausab ang iyang saad. Siguro kapila nakasulay ka siguro sa tao nga mingsaad nimo. Nga Brad, tabangan ti ka. Brad, ako ning hatag nimo. Brad, mao ni ako ang ikuan nimo buhaton. Pero sa wa pagani moabot kapila na usba. Ang uban wa nagani, wa gid mahitabo. Di gani makit-an bisag anino lang. Dili lang kay mubo lang ang iyang kinabuhi, kundi kung imong tugkaron kun ang kinabuhi sa tao, mag-usab-usab gyud ang hunahuna sa tao. O niya gipakita niya nga usa may bilis sa tao nga imo sang saligan. Unsa man ay nakit-an nimo sa tao nga imo masang saligan. Ayaw salig sa tao. Salig sa Ginoo. Diha gidasig niya ang tao nga ikaw gidasig ka sa Ginoo, ako gidasig ta karon sa Ginoo nga dili og dili ta dapat mosalig sa tao, kun dili adto ra gyud ta mosalig sa Ginoo. Nya moingon po nang uban pastor, nya si Jesus tao man. Yes, tao si Jesus. 100% tao siya, pero 100% Dios siya. Munang makasalig ta niya. Unya hinumdumi sa bersikulo 40:31 sa Isayas, ang mosalig sa Ginoo makabatok puso, pero ang mosalig sa tao mga kaigsuonan dali kang maluya. Nganuman labi na kung musaad siya unya usub-usubon ra niya. Siguro usa nato pipila nato nakasinati inana ang kinaiya sa tao nga sa aran ka unya makapila usba hangtod nga di gyud mahitabo. Una ngayaw salig sa tao. Siguro daghang mga panahon nga gisaaran ka unya nagdahom sad ka, labi na sa mga kanang nay utang-utang, mao man kasagaran nga naa nang pasalig. Utang ko kay bulan ay sweldo, bayaran riti ka. Unya ako rang tubuan. Kana bang moingon pa nga ako rang tubuan. Pero himan-himan nilabay na ang pila ka adlaw bulan, sumalas iyahang gisaad,
Wa gyud aninong nakit-an. Nya kung musalig ka, mag-uol ka, kinsay maalkansi, ikaw pa'y gutangan, ikaw pa'y nag-uol, ikaw pa'y magkasakit. Salamat at tinibig mo. Pero kung adto ka musalig sa Ginoo, ingnon kaniya na ayaw pag-uol ni ako kuyogan ka. Walay bisan usa sa imuhang buhok ang mataka mawa ang bingan ka. 100% makalaon ka. Wala ka, nasaan na kaya ako? Wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala ka, nasaan? Okay, salamat po sa Diyos. Salamat, Pastor Gikanin Tarel. Hallelujah, Gikanin Sister Sharon. Okay, sa ato nga panag-uban, mga igsoon, ako mag-aampo sa dili pa ko manamilit sa ato nga programa. Ako mag-aampo alang kaninyo. Akong naapamoy pangutan na pwede ninyong isend diri sa ako ang account o kaha i-text diri sa ako ang number 0932638434. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong, mga mensahe nga imong gitudlo ka namo unsaon aron dunay kahayag ang among kaugmaon sa among pag-alagad kaniyo. Dalaygon ka nga Dios nga nagatudlo ka namo ug among ipangayo karon o Dios nga magauban kag magadya dihog ka namo nga dili kay namo kalimtan ang mga pamaagi. Hinuon do na may kadasig kalipay sa pagbuhat ug paghimo ug pagsubay sa imong mga mensahe. Tagay kami kasing-kasing nga mahinadlokon kanimo sama sa kasing-kasing ni Josue ani Jose Ginoo nga dili gayud kami musugot nga makahimo og dili maayo sa imong atubangan. Bless kami Ginoo nga dunay may kaisog sa pagtuman sa tanan nimong mga sugo samtang napamis kalibutan. Dalaygon ka nga Dios nga nagapanalangin ka namo bisan pa sa mga kaigsuonan na karon silang Pinoy-anan, na karon silang trabahoan, uban ni sila ug padadi sila sa imong gamhanang mga anghel. Amo kang gipasalamatan, gipasidunggan tungod kay imong gipahinumdum ka namo unsa ang imong mga pulong ngadto sa mga taong masupilon ug unsa ang imong mga pulong ngadto sa mga taong nagpatinud-anon. Unsa imong mga pulong o Dios sa katapusan sa panahon nga kami moatubang kanimo. Salamat Amahan nga matagkaron og unya ang balang espiritu magatudlog magapahinumdum sa mga pulong nga among nadunggan karon sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin ka natong tanan. Okay, good night. O ang Dios magpanalangin gikan ni salamat kayo Pastor sa pagpasabot ni kay salamat kaayo. O inyong igsuon Pastor Gedeon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Bye-bye and God bless. Good night and sweet dreams. Wait, Ma! Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka,
Isa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.